Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kaisip sa Sasalan lang ta. Okay na ka din sa sofa? Ha? okay ra. Oh. Haska. Nakag-expect nga bisita? Wa man. Kinsa deron? Unsa man na to pagkahibaw kundi na to ablihan. Ako na abli. Ako ra. Huy, nag-boxers ra ka. Musok ko sa kwarto, babe. Ikaw na bala niya, ha? Day sila. Day sila. Si Ate Sedes? Unsa man ite? Kadaghan ko tining imong da. Gikan kas probinsya? Di pa uli day ka? Ay, oo, oy. O, gipadadaan kong nanay ni mo ini. Bag-o mang nang harvest. Daghaning akong daoy. Nay avocado, dragon fruit, buongon, Indian mango, kapaya, saging, butong. Oh. Asay butong te? Kara butong! Dara. Tatay! Nada yun, no? Jed! Ay, bebe. Tabangan ti ka dong Jed. Ayaw na lang, te. Nga naman. Palihog na ako si Rasbaltahan. Aw, okay. Okay. Katari ini, eh. Murag, nabalik mo na akong bukton. Ay, basta kung mabaga, sakit kayo. Ingon bitaw ko. Ingon bitaw ko. Ako na lang. Tanan, mamugos man ka. Ang te, luoy kay kang tanan. Pasagdan dito ka. Time pa. Ngano nagkuyog man day tuod mo? Ay ang nahitabo day guwaps. Nagsakay gyud ko sa inyong pick up. Hmm? Jesus kay naabriya man diha ras inyong iskina. Ang naman sag isakay og taxi. O mao nga ako dalagi pasaan. Mao masay pag-agi ining Dudong Jed. May masagkay manahiming ni siya hoy. Ha, iya kong gipasakay siya ang auto padong din his imong apartment. Ah, Mao na. sa ato pa. Ha. Kadito sa day kayo imong pag-alsa ana Jed. Aw, kadali ra gud kaayo. Ah, Pagkarga ra ganina siyang sakyanan og sa pagkanaog. og sa pag-aswat pa ingon din Maura na. Sakpan na. Da. Pero Sakpan, anis, sakpan. bukat yun, oy. Pilago na ka buko. Ay, way, bila ka buk. Usoro mo na kabulig, oy. Ang di man gud ana dugal sa alsa si Jed good. Te, si Te Rich Boy baya ni. Ay, City Rich Boy de. Ay, City Rich Boy. Mausad lagi. Rich boy, ha? Parehas ni sila ni Dong. Tuod di ay be. Oh. Hamanday si Dodong Carlo. Ay, Niya, di mo? naamandayon. Mapagmata ni mo, do. Bagoro yun, do. Dong, kalkagay mo buhok, Dong. Lagi. Nabot tayo mo? Ay, oh. Yeah. O sa paday mo ipamahaw. Ah. Magluto ko ha. Ay namahaw na mi te. Aw mao ba? Uy, wala mo magdungan. Bitaw. Lagi. Oh, bag-o pagani mo. Iyahay na mo ka. Kuan namahaw mi pero Ay, uwa ano? pa mahuman. Bitaw. Naabot man gud Bitaw mo. pa yun. Wala na mahaw di ay sila. No? Oh, nabot mo. Lame inyong pamahaw. Aha. Ay, uy, si Dong Carlo ba? Wa pa man kaha ni kakaon. Pakan, anak. Ako day pahilo na ining akong mga dak. Tabangan di ka, te. Ay, nanatad. Ay, nalang, oy, lingkod na lang diya. I-relax na lang ng imong bukton. Ay, dara lang na. Bukat, eh. Kasi naging bukat. Pwede mo kaw na ng butong? Ay, blima. Ikaw ba'y gaalsa? Sige, magbuak ta. Lami agad sa butong, eh. Lami bitaw. Unsa ka, no?
Ha? Naunsa di ko? Nakabantay ko ganina ra. Murag, wakas mood. Sus, naadyo ko sa mood kayo na do. Wagtang lang. Ha? Uy, Nalimot ka unsa rong adlaw, ha? Tuesday mo ron. Diyos, di bitaw. O nga, ganun. Ikaw magkang nalimot ko. Kano sa ganang kasal? Pag Saturday. So, ikapila pa ron kaadlaw sukad sa mong kasal. Saturday, so Sunday, Monday, Tuesday. Ikatulo ron. Ikatulong adlaw. Ano naman? Ikatulo pa gani. Unya na anak ka diri nagsamok-samok. Ha? Ha? Nay, ate si Desay. Iyam gining sagod. Unsay akong sa... Yabag mo ka do. Do! Sula ni mo do. Ay. Hoy, ginoo ko. Usa ba mo? Nag-away mo? Oh, naunsa man mo, oy. Ano mo? Uy! Naunsa ni mo duha? Wagid ko Na-miss lang na mo ang usag-usa. Kana lagi-lagi. Weh! Na-miss. Grabe. Nagkita pa gani mo pagkasal at ito pa gani itong pagkasabado. mao ganit eh. Pag Sabado pa sila gikasal, unya kita ni anataron. Ka G kati. G na G. Ha? Ay, uy. Uy, okay ramang good. Wa mo kay problema, ana. Di ba, babe? Ha? Ay, dako ng problema, oy. Ay. Dako ng problema, shi. Mao nga, mo adto na lang mini Ate Cedes, ha? Dako. Ora mismo adto na mi. Tana. Ay. Uy, hinay. Uy, madus mo ko. Uy, agay. Agay. Uy, ang akong bag. Uy, akong bag. Oo, narimbag yo. Dumato. Narating, nara. Sao man. Okay, adto na mi. Ay. Oh. Ay, salamat. Nagagawas na ta. Pero dong, ang mga... Adto na ta. Ha? Di na ta musulog balik diha. Ito na ta. Oh, let's go. Ay. Ay, grabe kaayo ka. Wa ka mauwaw ni Jed? Ano mo man ko? Siyang angay mo, wow, kay nang istorbo siya na to. Grabe ka sa di mo, uy. Wa pa kito'y sa si Jed. Kay naangin na to siya ni Ate Cedes. May sagyapon siya, nga nung man niya giramayan si Mercedes daan, nga honeymoon time pa ni nato. Hala no? Kaluoy ni Jed. Iyarigyan pong sa... Oh, iyang sa, kung ano naputol ang atong pamahaw ganina. Uy, Carlo ba? Carlo ba? Ikaw ba? Ano ka, uy? Uy! Uy, naunsa ka, babe? Di na yun kapugngan. Balik na yung kag-work ugma. Balik na lang sa lagi. Aron dili ka laayan. Ay, may mahimo pabagod ko. Ay, babe, mamiss na yun ka. Ikaw sad ba no? Mura kita dili magkita inig hapon o gini kagabi eh. Well, mamiss mo ka during the day. Abi ni mo? Wa gyud ko mag-expect nga ingon anak ka ka-OA Carlo. Uy, di mo ko na inuigod. Inuay gyud na. Di lagi. Love lang yun ka. Ano? Hiyabag mo na mabayana. Naglakaw tunga sa kasadang. Magpaligisan siya. Oh my God, babe! Si Karen man na! Wala ko kabawon sa ibuhaton. Wala ko kabawon kasi makatabang na ako. Naluoy ko ni auntie pero dili ko makahimo siyang gihangyo. Dili gid ako kaya nga maduol sa pamilya ni Sheila. Dili gyud. Humsa ko ilaing pamilya. Wasi nagbahal na ako. Mas maayo na lang sa tingali nga mawa na lang ko kaysa maproblema ko. Unsaon pagtabang si auntie. Magpaligis ko. Hoy, magkikog ka!
Karen? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!